Sige, thank you. Tingin ko no. Thank you very much. Hi guys, ngayong hapon. Nagkakato ko naman sila. Sila broma. Sa manok, may gulay, kamunggay, saging. Ano yan? Susunod ng ba? Hey guys, good morning guys. Ito na sa PM na tambal guys, kaya alas 10 na, natulog pa siya. Kasi katulog. Pagbukas ko guys, kaya maligo ko kay mulakaw ko. Magbayad ko sa among kuan, kurente. Alas 10 naman, alarm naman akong kuan, cellphone pang alarm sa pag minom sa tambal. Kani antibiotika kay balik 15 days. Ang usa kay 7 days naman to. Kani may last. Usan lang kabuok, karon na lang ni kutob. Uy. Ano na? Last na lang kita ni. Vitamins na lang. Nakatog siya guys. Hi guys. Good morning guys. Magpamangaw. Karami gahong kuan guys. To. Sa vitamin siguro na sa. Last na lang na, wala na. Thank you God. Last na ni nahong inom guys nga antibiotic. Vitamins na lang kada adlaw. Isa siguro po na nga makaantok. Base ang vitamin siguro. Buntag pagani. Wala na yung mga tulog. Itong siguro na wala na kay wala na yun. Last lang yun na rin. Salamat sa Ginoo kay natapos na din naginom ang mga kuan guys. Vitamins na lang niya guys ang perming imnon kada adlaw. 2 ka vitamins. Pero hanggang samad, hanggang tijan. Kuan pa noy, ang gawas ana, nakuha na siya. Sakit pa siya anaon. Kuan babunog pa. Ang ilalom pa siguro, wala pa. Pero ang kanang naisamad, kuan na siya. Gana. Nalaya na, ang gana. Kanila mga gani o. Mura pa siya kanang kuan na wiran ba. Sakit pa. Siyempre, boy pang ilalom man ah. Grabing kalimot. Asa Maligo ko kay magbayad ko kuryente. Maligo na ko, dyan ako mag-snack, matog sa ako. Inom nga gatas? Yan na, Matog sa ka? tog sa ako. Matog naman ka? Tog sa ako. Ang iyo ta matog sa kuno siya. Maligo na ko. Maligo na ko. Hindi ka man gatas? Yan na, Magod sa ka? matog sa lagi. Ugon ko. Matog sa ka, okay, maligo ko. Oo guys, kaya magbayad ako sa mong kuryente. Isang bilin ako pati. Malit po ko prutas. Niya kaya wala na. Pero soon sinar ba guys? Kasi ako. Hi guys, kung ilang taon kang kuhan. Ano yung boy? Boy tapang. Wait kung prutas gitu. Palit. Mura ginato na palit guys, panghugas lagi plato na pum. Hugas yung plato. Ito naman itong prutas guys. Pakwan, singkamas, avocado. Katami ko avocado na hinog na. Palit ko. Avocado na green. Green ra puno na. Yan nakatime na po kog apple na barato. Nanay baratohon man nagto sa gulayan na tagis. Barato pa itang tamis. Kainita guys. Kainita gayud. Isa na yung pangkanong kay butan ako sa rate para mabugnaw-bugnaw guys ba.
Kita di tag barato, ram ka barato sa ba. Kaysa sa dito sa prutasan tag 15 man gyud. Ni pareha ra gidakon. Ang Apple. Dito ko nakita sa akong tusuki gulay batong tigulang. Mangumpra mo sa sa mga nanay. Butangan ni katuloy po sa plastic kay may litong tag basura ba. Ako ni pang anong go. Para itong pasinti. Kini ba yaron tanawon to ba ko giilad sa buhay. Pero ako man ning katumang palitaran ako. Kabag ito muna tao ba. Be. Lawan. Lawan na to. Ako na yung uling din ay tamis. Kanina niya wala no. Tang tanim balat ba? Orange. Ano kayong dili yellow sa? Orange ang pangalan. Ang pangalan to na yellow. Huwag yun masayop tong namot-bot na maligya dyan. Ang ipusong guys eh. Pang yandam sa atong. Kani, butan pa kayo ni grape kaya. Hindi na sa. Malit dahil kong kuhan kayo to. Kanang tip kayo na stand guys. Bakit nabali na itong mo. Kuyo kayo guys ah. Aba mo pila presyo ni guys, 75 pesos. Ano na ba katason? Pangkuan lang ba kanang hi guys, good morning. Welcome to my kitchen. kusina. Kuya, kuya kaysa. Pangkuan lang ba pang sani? Pang mahirap lang na vlogger ito. Dala-dala ka sa gawas. Good morning guys, nataron sa kuan guys. May microphone. Hello, may taste. Hello, may taste. Nagtalisay ko to sila. Boss, palitos be. Para ban boss. Para paniod to na mo. Asalubong na ko nimo ni. Soroy sa merkado taga-talisay sa daghang kayo. Tupila ka na. 75 palit na. Doon ni kabuk guys sa tagsa si Manjay. Thank you. Thank you. Thank you sa naghatag. Kasi gunit, madugay na yung kamot. Lahi mo na ng kuwan, tatuwa. Tatuwa. Sige, thank you. Tingko no. Thank you very much. Tiyo, oh. Pak. Hello, may tis mo na. Hello, may tis. Hi, thank you. Dom ni kabuk, kaya di napo sa dito. Alas 3 na. Nahara na si Timo alas 3. Puti mo naman si alas 3 ako no. Talaga dyan. Timo na ko kay alas 3 na. Na. Timo na kay Karon pa man ni kana pa may antibiotic giinom mapdes man ka jus kuto-kuto. atong talian ni mong bukbi kay gani pa kuan na siya guys pa parlor ni kanang okay na ba kay bawal gud pa parlor kuno ginani kay makabugat. Makabugat gay nga putdan raman. Makabugat man. Ako'y nag-ingon. Albularyo ba ako? Ikaw ram din nagingan. Doktor ba ako? Albularyo pa. Karon ta guys. Nasa may ang kanin hupia o pigpay. Paborito niya kasi hupya o pigpay. Nasa yung kanina ni hupia pigpay. Kan anan duha. Pangutana pa ka. Isara. Ako lagi wako na yung pangutana. Sila lagi yung pangutana. Basta ko Nasa pangalan- may imo dani. Nasa may imo. Naran na siya kayo siya. Timo na ko. Timo na ko siya. Mura magkuhan. Naran na sa eskwelahan. Hindi kay napdes mas kuto-kuto. Kaon gud kay. Apriso ka kay mong gilabtan nagahang buhok. Ikaw ra siguro laki pa nga mangilabot og buhok sa asawa. Siyempre na naging na basta mahal mo yung tao. Ilabtan gila ni mo tanan. Aray ko. Parang sira. Bakit mama? Ilabtan tanan sa inuna ni mo. Si labtan tanan.
Ito ng baji, hilabtan. Agang pagsabutan ng baji mong hilabtan. Malakit ang tiyan Alam ni mo ba, yung katawa. pagmamahal ko, hindi kabayaran ng pera to. Hindi kabayaran. Bawal lang kuanan daw ang buhok din gihuptan. Bawal lang. Ang buhok hilabtan. Bawal tupihan. Okay, baw ka. Alam kong gimingaw na ka. Atong ibruan ba yan? Lipstickan diri yan. Ay, lipstickan. Ato eri na diri. Tsakay. Ajo, jama kini kakamao. Ako be, kawan ako to akong kwan be. Ay, akong kwan. Ano mo sa takuan guys, gatas. Guys, atong butangan ni guys oh. Ajo, jama diha. Kan yung raram ni Jadre. Parang ano eh. Nalagi ni murag ko, toothbrush. Katoy mo mga postura ba? Mingaw na ka to da. Focus mode magingana. Kani, kabaw ka sa nibutang. Di, dire oh. Di na na. Sumuk ba? Jojo ko trippy. Oh, awa yung mga gamit ito. Sige na. Ako rin magana ni Leo. Hindi ka? Lo, ang galugdog ah. Di baliw na ka, kay laki kang aron, dahil magingana ka. Ginana, Andre, kabalo ka be, murag mga katong nga, konbi ba ka nang, wala pa kailam na dito, higop na higop yun. Nami, talap. Nalagay yung nakabutang pangkilay, siguro pang simod ni. Kaya pangkilay man, pwede butang simod. Kita kang naisimuda na, nga kilay raman na. Mag-practice ko kay, para daghan ko trabaho, may bawaan. Kabalo ko mo, muatiman o masakiton. Kabalo ko mo loto. Kabalo ko mo limpyo. Kabalo ko mo drive. Karon, ang akong praktisan, pang beauty parlor na po. Ajo, gara-gara pa. Ayaw gigay. Ayaw magbuot kay. Ay pagbuot kay nagpractice ko kay may nang daghantang naibawa na trabaho kay dito ng trabaho okay. Oh, malay mo magkaroon ta ng ay malay mo magka-parlor ta di ako lay mo kuan. Kasi mura na ni kilay turo. Ana naman niyo. Ana. Oh, nahimi. Pag seryoso kasi nga ning trabaho, seryoso ni. Practice gani ko kay. Kailangan makaibaw ko ano yung mga bagaya kay siyempre ikaw asawa babae ako na yung magkuan mo. Mag-practice ko ba kay malay mo na yung mag-hire sa ibang bansa og tig make up. Practice na to ni guys. Atong pagpapahon. Ba't hiwi big? Di lagi mo street big. Pagkaroon pa kay. Ano naman tangi mo? Ala, arga po awa, arga po ano ba? Pag gani na human. Arga pa ano ba? Kina nang kilay ba, di gina sa maglagyo, mag-abot na din sa mga ana ba? Nakita ko sa YouTube. Ala, kamaol ko ba? Mo ganun, mabitan mag-practice ko ba kay malay mo, may mag-hire og tig inani, musulod ko, para daghan ko, kuan ba? Daghag job ba? Daghag job. So guys ha, practice na ako guys, kaingon mo. Oo na guys, wala pa sa opera yun, yung ibutang perme, bisag na sa balay. Kung kay nayayay man, wala siya butang-butang. Karon ako ay magbutang. Kuyog. Pagkarang ba? Saan na iporma? Ay ta, ako ay gliyok. Nagdi ko kay nagpractice gani, nabi nagpractice good na ma-perfect dayon. Wala mo kung kalingawan Ala, na. anggap awa guys oh. Oh, tanawa. Oh. Kamao mo dai ko di ay. Pwede na ko sa parlor. Ay kay to nag-hiring di kuan ba, sudlak ba? Kailangan magdaghan tag mabawan guys kay sa panahon karon. Daghan ng trabahong masudlan. Oh, para karon di sa makapangarte ako magmangat niya. Ano po? Ana ade na nagbak. Ano ba? Alaka.
Ini nga na dire. Mintan ako sa YouTube, mabitan practice ko. Iga na dire na ano. Ano ba? Sige na. Ano tita? Kurma daw. Pagdali ka. Ano man usaram na sa kaagi. Susukdukon. Una, di mo guna dikdikon. Ay liyok. Ay liyok ba? O makaabot sa pikas. Ano? Ba't hiwi? Okay, oh. Ito salamin. Go pa, bye. Gamay ra kay basig mo ra na nagikulata. Pagtarong ba? Ala, ano ka ba? Gapa ni Dway. Atong pagupahon. Siyempre, malay mo na yung bisita ni mong viewers dali. Atong pagupahon permi. Ako na yung makeup artist na. Nag-practice bang ko kay malay mo na ay mga mag-abli na. No? Okay. Oh, gupahon ni Dway. Para kang sira ulo. Napadre, kita ko ani butang nimo. Ay, sama ni pagbutang. Pinana mo nang butang oh. Pinana ko mabutikin na. Pinana guys ay kita ko sa YouTube. Lah. Si Gigi parang kupahan ah. Anong kupahan lagi nimo be? Kabang. Di oy. Anong kupahan nimo be? Kamao ko be. Oh guys, kamao guys ah. Di man na pwede sobrang kaputian kay mura ka gisud sa lungon. Lamang ka sa kararan puti Di na mo bagay dani sa ato ang braso, dapat tagnawang pantera dani sa baga. Oh, nasubraan ras kaputi. Anong kupahan nimo be? Nasa na to ang singot kay aron di mo maguba ang iyang make-up. Ako rin na sige tripan guys kay kabaw kong gimingaw rin sa iyang purma-purma kadadlaw. Ako rin gitripan. At ang tangon No na. Ang trip ako rin mong tripan. Kay mo kag Oh, di ko na saging. Kawag saging kay ang saging makawa lagi stress. Oh. Ni gwapa ka ba? kontakwan guys. Kusog mo kawag saging ang clown. Bawon mata. Diba mo kung gimingaw na kag makeup kay make-upan di ka. Sa naunhan ti ka sa. Hanggang nagmaulian ko. Ibalik ang aura. Pero kamao ko panggod ka tanawa sa Hanggang kilay ning bawog ning saka ning Ako nang gituyo. Ano ba? Urang kilay. nagbadbawod. Daghang kilay na di kilay nga magbadbawod. Tamang good. Og yun interior na magana di pwede manggod. Jama, imong ka. Kasabon to sa mga viewers bilang giminuangan ti kape. Guys, ay mo kasuko guys ha. Ako ra ning kwan pawara sa kamingaw guys ba. Napamanggi daghang kuwang wa pa kay bawo. Ah. Napay para sa pilok. Well, mamaya mura na nakagkuan. Napay para sa lips. Di jaga ka pasar mo apply ka kay nagimuhang gibutang nga kuan di tumao. Para sa dito di ay. Kay para ni sa lips, karira may para pangbutang dari. Awan ni gwa pa ba ikaw? Tanawa. Pwede ra mo kamingan pang lipstick na bi pangilay na. Awa. Di kay ikaw mo kuan. Naglikra mo na siya. Unsa na niyang itsura? Awa, gwa pa lagi ka. Nagkilay gabadbawd, jama lamang ka pa. Nagtapi pa. Agpikas baga, agpikas nipis. Siyempre ito patawanon guys. Kaya sige na sa gawas na siya dito. Malakaw-lakaw ka Jot. Balik na po dire higda. Barog. Ito CR. Mura na yung trabaho mo ng atong pagkatawon. Pasalamat ka. O sudlayan ti ka. Gimik-apan. Ano makagisugo? Ha? Ano Pasalamat magpasalamat lang. makagisugo? Balag ko gusto ko. Basta pasalamat ba? Pasalamat ba? Di dati katiplag gatas niya. Di pagkatawa na tika kayo niya. Sige ginuginoktok kayo pag isi-stress na. Dukon ti ka niya ma-stress. Ma-stress. Bughat ka na.
Nanahin tao ng iyong kuglingon kay bago pa kang opera wapay man 1 month. Hindi mo dyan na malikayan nga. Di lagi malikayan wa kumingon ay ka problema basta i-balance lang na iyong una kay nanging 50-50 lang una ayaw. Tipul kay imong kuglingon pud may maapektuhan. Ina para bagi katubang ka na yung pag-recovery sa iyong kuglingon mapakayo sa kabulan. Nalan maka recover pa ka. Patanggi ato man kita yatiman ti kumayo para dali ka maka recover. Ano isang gilingaw kay nila ginok-tinoktok lagi yan ng mga problema karon. Ano yung problema na rin mo para i-control ang kuglingon kay siya. At manunon pa kayo na po bago pang upiro po sa kabulan din pa si stress ka. Ang pulas Ginoo. Hindi dyan nakaun nga. Kilayan, lipstickan man ta. Pagkatawar giti ka kay iniya ka ginuktok dia. Wa may buhat. Di Sige. maglisige. Wala ipakatawar ati ka. Magsige ginagtag kay wa may buhat. Pero nag-ukay-ukay pa ko dito sa mga tanom sa gawas. Bawal. Hindi ko makainagtag. 6 months to 1 year. Nangusot kog mga labon na hindi ko makainagtag. Bawal. Nangugas kog Gamay mga na plato. buwan. Hindi ko makainagtag. So may mugasan na limpyo na ng kusina. Ang labunan gamay lang ang kumtong giti-unti. Mag-arsa-arsa ko dito sa kuha. Hindi ko makainagtag. Bawal lagi magkasarsa. Hindi kasabot. Isa ka din makainagtag. Maglingkod na ka dani. Naghang naong. Ha? Ba pamanggod? Oh. Takalagkuan. Tuko, practice lagi ko kay bawa ka be, nakito ganun sikreto. Bayot ko sa una. Unang kabulo ko make-up. Nabay-bayot nga daghang baji. Uy, wala wanta. Ito ganun kasi mga sikreto. Pasa na. Mabay na tayo, daghan na kay nabawa na. Mabay na guys, mabay guys. Bayot ko nun siya. Pero sa una, dagan ka adyo'y baji. Nabay-bayot nga talimaji. Sikretong kay katuuan. Bayot. Awa. Hindi mo bayot. Kumutuon nam yours, kabalo ko malaba, kabalo ko muloto, kabalo ko mulipyo, kabalo tanan. O, bayot yun. Adyo lang yun dyan. Sige, pagkatawa. Hindi mo kabalo mo seryoso be. Hindi kaya. Tagtagaan pag sa kalibo, makatawa ko. Hindi na ako maginagtag eh. Makabuang ko nung sige, ginagtag pa. No. Ay, lagi na katawa. Ikaw di mo gano'n na. Di lagi ko katawa. Ikaw di mo gano'n na. Ay, lagi. Bye guys. Pasensya naman sa mga vlog karon guys. Kaya nangahungod na. May lain nang mabuhat. Naburyong na dari na nagsunod sa bye. Manang nangagiring na. Di mo ginabayot ng tawag na na. Dakilang bana. Mo na gitawag nga dakilang. Mo na dakilang bana. Di na ingagbayot. Ikaw raman kumubasa yung mga kaugalingan. Ito guys. Ito guys. Bye na guys. Bye guys. Nagasan na napunta ang istorya. Klaro, Bye. guys. Kita-kita na po tayo sa sunod na vlog ni Junjun. Kita-kita na po tayo sa sunod ni Jang vlog. Bye-bye.